Gi-aprobahan na ni President Benigno Aquino III ang pagtangtang sa unom ka mga government-owned and controlled corporations kon GOCCS ug laing 14 ka mga non-operational. Lakip sa mga gipangtangtang ang Southern Philippines Development Authority, Philippine Fruits and Vegetables Corporation, San Carlos Fruits Corporation, Philippine Agricultural Development and Commercial Corporation, Bataan Technology Park Incorporated, ug ang PNOC Shipping and Transport Corporation. Samtang ang 14 ka mga GOCCs nga giwagtang gumikan sa expiration sa ilang termino mao ang Manila Gas Corporation, PNOC Malampaya Corporation, Aviation Services and Training Institute, Calawag Quezon Province Integrated Coconut Processing Plant, apilsab ang Clark Polytechnic Development Corporation, ang First Centennial Clark Corporation, GSIS Properties Incorporated, SPA o SPA, LBP Remittance Company, LBP Singapore Representative Office, apilsab ang Paskuhan Development Incorporated, Philcentennial Expo 1998 Corporation, Philpost Leasing and Financing Corporation ug ang Metro Transit Incorporated. Sigon sa Governance Commission sa kauluhan nga mokabat 116 ka mga GOCCs ang ilang padayong gi-monitor karon. Dugang pa sa komisyon nga tumong nilang mapaubsan kini ngadto sa ubos sa usa ka gatos sa dili pa matapos ang 2014. Kasamtangang giduso karon sa Senado ang pagwagtang sa mga korporasyon sa gobyerno nga wala na naglihok ilabi na kadtong mga nagdawat ug mga dagkong buhis gikan sa katawhan.